We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. At home with GMA Regional TV. Mayong buntag, Southern Mindanao, Caragan Region. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Hatod namo ang mga importanteng balitang lokal sa Northern o Western Mindanao. Kini ang pinakahalapad nga pagbalita sa South Central Mindanao. Aniana ang mga unang balita. Gibuhian na ang kapin 30 ka mga sundalo nga miyembro sa Special Forces o CAFGU nga nakasulod sa area sa Moro Islamic Liberation Front kon MILF sa Maging Lanao del Sur human ang kapin 24 oras nga negosasyon. Ang detalye sa report ni PJ De La Peña. 38 ka mga sakop sa 1st Special Forces Battalion o CAFGU ang girelease human mahold sa mga sakop sa 103rd Base Camp sa MILF sa Barangay Dilimbayan sa lungsod sa Maging, Lanao del Sur. Milungtad sa kapin 24 oras ang negosasyon ng ipanguluhan sa miyembro sa government o MILF sa Coordinating Committee on the Cessation of Hostilities o CCCH nga gikan pa sa Cotabato. Sumala kang Colonel Michelle Anayron Jr., ang commander sa 403rd Brigade sa Philippine Army. Nag-coordinate sila sa MILF nga dunay operasyon ang Special Forces doon sa area sa MILF sa Maging. Apan gihold kuno ang mga sundalo diyang pagawas na sa lugar. Target sa mga sundalo ang gipanglubong nga arma sa NPA ubos sa SRC-5 sa lugar. Gibarugan sa kasundaluhan, misubay sila sa protocol. Makaingon siguro tanga dunay mga miscommunication sa lower level, no? Mutong ingon adto ang nahitabo, pero there was no detention, hold, maybe kay gihulat man lagi nato ang kuan, gihulat nato ang moabot tong mga representative para masunod yun ang proseso. Sa report sa PNP, anaa sa 39 kasundalo ang nahold sa MILF. Mitabang sa bangkabulisan sa negosasyon aron malinawon nga maresolba ang sitwasyon. Hindi naman po masyadong alarm yun. Kaya lang po, nagkaroon lang tayo ng miscoordination. Ubo sa peace agreement sa MILF o gobyerno, dunay mga mekanismo sama sa CCCH nga gimuntar aron malikayan ang kagubot. Ako si PJ De La Peña para sa At Home with GMA Regional TV. Presyo sa bulak sa Davao City, misaka na pipila kaadlaw una ang Valentine's Day. Ang dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Karong taliabot ang Valentine's Day. Ubay-ubay na ka mga flower shop sa Davao City ang nagdisplay og nagkariyang klase sa bulak. Apan karon pa lang, misaka na ang presyo ni ini. Pila kaadlaw una ang Valentine's Day. Doon na naipagsaka sa presyo sa mga bulak sa mga nagunang flower shop sa Davao City. Ginalauman nga mas mataas pa kini samtang nagapaduol ang Valentine's Day. Dini sa Bangkirohan Public Market, doon na naipagsaka sa presyo sa mga popular nga bulak. Ang usa ka dosena sa rosas gikan kalinan, ana sa 250 nga to 400 pesos. Apan mas mahal ang usa ka dosena sa rosas gikan sa Buda, nga ana sa 450 to 600 pesos. Samtang ang usa ka dosena sa Alstroemeria, ana sa 150 pesos. O ang usa ka buok nga sunflower, 250 pesos. Sa suppliers po, wala man po sila ano kasi pandemic baya gikan no. So, gikan jud wala nagtanom ang mga farmers. And then nakulangan po sila sa seedlings. Hinuon alang sa mga buot magdugay ang ilang ihatag nga bulak. Duna sa dried flowers nga ginabaligya sa may San Pedro Barangay 6A sa Davao City. Ang mini box mapalit sa 1,500 pesos, 1,800 pesos sa medium box,
o ang bouquet, 1,500 pesos sab. Matod sa mga manindahay, dili na sila magpataas pa og presyo sa bulak hangtod sa Valentine's Day. Mabdan sa mga 5 months to 1 year gid ang dried flower. Tapos unless kung fresh flower, bisan unsa nga klase nga bulak, may imported kag malokal, 4 to 5 days lang gyud siya, sir. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa At Home with GMA Regional TV. Fivok Zamboanga nagpahimangno sa publiko nga mangandam sa posibleng mas kusog nga linog. Subay sa mga insidente sa linog sa Mindanao o gawas sa nasod, nagpahimangno ang Philippine Volcanology and Seismology Zamboanga kon Fivok nga mamahimong andam sa posibleng kusog nga linog. Gani ang Zamboanga City adunay duha ka earthquake generators, ang Sulu ug Cotabato Trench Earthquake Generators. Giabisuhan sab ang lokal nga kagamhanan nga magpahigayon og inventory kabayan sa kondisyon sa mga building ug infrastruktura, lakip ang pagmugna og contingency plan. Giawag sab ang publiko nga magbaton og kasayuran kalabot sa disaster preparedness mahitungod sa linog. By this time, we should conduct inventory na. Inventory of infrastructures like example buildings nato, school buildings, bridges, utilities, these are the things. Kasi nakita nato dito sa hitabo sa Turkey na pagkahuman sa dako kayong linog, tumbatanan. Ipahigayon karong adlaw sa nakalain-laing lugar sa nasud ang Kapuso Bloodletting Day. Dinhi sa Mindanao, pagahimuon kini sa Davao City, General Santos City, Cagayan de Oro City ug Zamboanga City. Ug live karon ang atong Kapuso nga si Krisa Dapitan sa KCC Mall de Zamboanga. Krisa, kumusta ang preparasyon diha? Happy morning kanimo John Diog. Happy morning sab sa ato mga Kapuso dira og thank God it's Friday gayud. Live kita din sa atrium East Wing sa KCC Mall de Zamboanga kung asa ipahigayon ang Kapuso Bloodletting Day. Gani no nangandam na mga personahe sa Red Cross Zamboanga City chapter. Lakip mga personahe sa DOH Region 9 og John Di samtang gapaabot kita sa mga Kapuso nato dinhi sa Zamboanga nga ganahan mag-donate og blood. Ano na tayo kauban din hi from Red Cross Zamboanga City Chapter Administrator Ma'am Jocelyn Fernandez. Ma'am Jo, maayong bunta. Good morning. Yes, good morning. All right. Ma'am Jo, isang question lang ho Ma'am Jo no. Since ginagawa ho ito natin itong Kapuso Bloodletting Day, ano ho bang importansya ng pag-donate natin ng dugo? Yes, isa talaga yung importansya is yung to save lives. It's a social obligation also, no, especially the young ones, no, to encourage them to donate blood and at the same time yung feeling of satisfaction in helping others. Yes, yun lang po Ma'am Jo. Alright, thank you so much Ma'am Jo. Ayan, naduog na to mga Kapuso. Ang isa dyan sa importansya sa pag-donate og dugo is para makatabang sabta sa laing mga Kapuso nato. Sa mga Kapuso natong buot mag-donate og blood, open kit, magsugod ang atong Kapuso Bloodletting Day din sa KCC 9 a.m. to 6 p.m. Kung di atong mga vivyente sa Kinazamboanga, pwede usad pa sa aki, dona sangre y salva vida. Ayan, sa karong taliabot na ang Valentine's Day, let's show and give some love by giving blood. Balik kanimo, Jandy. Alright, kato mga pwede magdonar o dugo, no? Donate na mo mga Kapuso diha sa Zamboanga, napunta diri sa Davao City, General Santos City. So, pwede mo magdonate kay makatabang po mo sa inyong isig kaingon. Dagang salamat, Krisa Dapitan. Pipila ka mga balay sa Upper Puerto, Cagayan de Oro City, ang gidaro sa usa ka wing van truck nga nawad-an kuno og preno. Driver nga naipit sa truck, gear rescue. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Kini ang aktual nga rescue operation sa mga personahe sa Urban Search and Rescue Team sa CDRRMO Cagayan de Oro. Sa driver sa wing van truck nga nadisgrasya sa Zone 6 Puerto Heights sa Barangay Puerto, Cagayan de Oro, pasado alas 10 sa buntag. Palisuray ang pagkuha sa mga biktima tungod na ipit ang tiyan og tiil nga bahin ni ini. Sumala sa pahinante nga si Ryan Kabatingan, gikan pa sila sa Coronadal City. Apan pag-abot sa ibabaw nga bahin sa Puerto Heights, nawadan kuno og brake ang ilang truck. Yun na lang ko nga, bantay, yan, may ingalan ako. Kay, wala tayo brake, nawala, wag kalit. So dito ba nasa ibabaw? Oh, dito pa. Bitimo na niya, paingon sa ubos. Ano ba yung pagtimon? Kusog? Kusog dito, kay wala na may brake. Sumala sa baobao driver nga si Raymond,
Milupad kuno ibabaw sa iyang ginamanehong bao-bao ang wing van. Una kini midasmag sa kabalayan sa lugar. Oh, na yan natapsingan. Piti man, moto ni hangad ko. Uy, di ka naman sa kuwan, 10 wheelers. Di lapos sa dire, puso kayo dagan. Di motong igo na ni impact. Dili muubos sa unom kakabalayan ang naguba, lakip pang usa ka ginatukod pa nga gambalay nga gidaro sa truck. Maayo na lang kay walay kinabuhing na angin sa disgrasya. Malampuson sab nga na-rescue ang driver sa wing van nga si JV Ramonal nga ginaobserbahan karon sa ospital. Hinay-hinay magina sila munaog. Actually kung brake man god ang mo kuan is unpredictable na ang brake. Bisa kondisyon pa pero nagi panahon nga murag mo paltos ang brake. Ipatawag pa natong tag-iyaan ni then ipakuha ang truck diha para matanaw po nato kung sa then ang bawat anang mga owner sa balay atop sa istoryaon para makuha nato ilang data. Kauban si Jaybird Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa At Home with GMA Regional TV. Dungantang kiligon sa pinasahi nga love story sa magtiayong senior citizen sa Alabel, Sarangani Province nga nagpakasal pinaagi sa civil wedding bisan pa man sa ilang edad. Ato silang ila-ilahon sa report ni Just Tony Humamil. True love never dies. Kini ang gipamatud-an sa magtiayon nga sila si Tatay Sonny Montajes ug Nanay Martina Padilla Montajes nga taga Barangay Tukawal, Alabel, Sarangani Province kinsa gikasal bisan sa ilang edad. Si Tatay Sonny 74 anyos samtang si Nanay Martina 77 anyos. Tuig 2015 diyang nagsugod ang relasyon sa duha, pinaagi sa simpleng binayloay lang o text messages. Tubong Cebu si Tatay Sonny o nakabaton o kaugalingong pamilya sa Bukidnon. Apa nagbulag siya sa iyang asawa kapindwa kadekada na ang milabay. O niadtong milabayng tuig, namatay kini sa sakit. Samtang si Nanay Martina, tubong Alabel Sarangani nga kanhi barangay health worker. Wala siya nagminyo apan duna siya giampun nga kambal nga karon. Doon na nasay kaugalingong pamilya. Nagkaroon yata ako ng phobia. Natakot ako na manganak. Kaya sabi ko, mag-asawa na lang ako kung hindi na ako manganak. Kuan, nagka-kuan kami sa cellphone. Oh, sulayan na ako umaging, ano, parang, ano gani yun? Laro lang ba? Kumusta sa pakiramdam nga karon na kay kauban nga kaabag sa kinabuhi? Marag maayo man. Kanang gaan ka ay pagbata na. Sa maningkamot na board. Okay, kagpuyo awa. Walo katuig nag-ipon si Tatay Sonny ug Nanay Martina. Karon ang ilang halos dekada nga panag-uban. Naselyohan na gayod human sila gikasal. Pinaagi sa civil wedding niya atong February 8 sa munisipyo sa Alabel. Matod sa duha, daghan kuno ang nag-ingon kanila nga dili na lang magpakasal sang litigulang na sila. Apan gibarugan nila nga mahimo silang kasado. Alam mo nung kahapon ang naramdaman ko nung tapos na yung kasal namin, nung dumating ako dito sa bahay, ang gaan-gaan na ng pakiramdam ko, parang wala na yung bigatin dito sa baga. Gwapo man ko nga ang tawag magpuyo ka, ang kasado yun. Gibutyag nila Tatay Sonny ug Nanay Martina ang sekreto sa malungtarong relasyon. Para sa akin, dapat na magpakasal kasi yun ang kalooban ng Panginoon. No matter what age you have, kahit na anong edad mo, katanda. Kaya yun ang principle ko. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mayong buntag, Sam, and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. Mayong buntag po. Bating ko po muna yung mga kapuso nating nanonood ng At Home with GMA Regional TV. Ang umaga ko po ay masaya. Masaya po ang gising ko dahil mahaba ang tulog ko. If you're going to give us a ride sa yung naging journey from The Clash hanggang kung saan ka na ngayon, ano dito ang masasabi mong naging greatest lesson mo? Greatest lesson ko po sa The Clash would be yung lahat po ng natutunan ko sa workshop, sa mga mentor ko, yun po yung pinaka-greatest lesson ko.
technically sa pagkanta, and sa buhay din, marami po ako nakilala mga bagong tao sa The Clash, and until now, really, really close friends ko po sila, and isa po sila sa mga tinitreasure ko after The Clash, and ayun po. Alright, at ngayon, ay may isunulat kang kanta entitled Ride. Saan mo ba kami dadalhin sa kantang ito, Sams? Dadalhin ko po kayo sa lugar kung saan makakalimutan nyo lahat ng problema nyo. Kaya bigyan nyo po ng chance ang Ride at pakinggan nyo po ang Ride. Wow naman. Kung may isang tao kang kakantahan, nahahandugan ng kantang to, sino ito at bakit? Initially po kasi, sinulat ko po itong Ride na to for myself. So I think within mind, nasa utak ko po habang sinusulat ko to is, ano yung gusto kong sabihin sa sarili ko to make me feel better? So, kung may hahandugan po ako ng kanta na to, it would be myself and especially sa mga tao po na nangangailangan ng comfort. Finally, hindi namin palalagpasin ang pagkakataong ito. Please sing for us itong new song mo na Ride. Pray to the skies. Don't take away my angel, she my guide. Taking in all this weather with all the fight. Yeah, could you come and lean over? I'll dry those eyes to make up the night. Come with me tonight, we're free. Just close your eyes and then you'll see. Ayun po. Sana po pakinggan niyo po itong kanta ko, guys. And now, invite all our kapuso dito sa Mindanao na stream at download ang kantang to and also to follow your social media accounts. Mga kapuso, iniimbitahan ko po kayo na stream at i-download ang latest single ko na Ride on all digital platforms worldwide. And please don't forget to follow me on my social media accounts. At I'm Salms David po yan sa Instagram, Twitter, Facebook, YouTube. Lahat po, I'm Salms David. And thank you for GMA Music. And thank you for At Home with GMA Regional TV for having me here and giving me the chance to share this masterpiece. Thank you very much, Salms. So, sa itong mga kapuso, ha, karung adlaw na girelease ang kanta ni Salms nga Ride. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Gibarugan karon sa Estados Unidos nga pagpang-espiya ang tumong sa balon sa China nga ilang gi-shutdown. Mao kini ang gibutyag ni US Secretary of State Antony Blinken sa usa ka briefing sa Washington ug Beijing atubangan sa mga diplomats gikan sa 40 ka mga nasod. Gipabuto sa US fighter jet ang giingong spy balloon sa China. Sumala ni Blinken nga dili kadto weather balloon sukwahi sa giingon sa China. Usa matud pa kini ka airship nga ginagamit sa China sa pagpang-espiya sa mga vital locations sa ilahang mga base militar. Idili lamang usab sa Amerika ginahimo kini sa China apan sa ubang nasod. We are getting more information almost by the hour as we continue to work to salvage the balloon. We're learning from that and as well we're learning from what we saw and picked up as the balloon traversed the United States. Lima ang patay, lakip ang dos anyos nga bata sa gas explosion sa usa ka housing block sa city of Novosibirsk sa Siberia, Russia. Sa video nga gipagawa sa Russia's Emergency Ministry, makita ang section sa multi-story residential building nga nabungkag ug nawala ang building facade sa kakusog sa pagbusikad. Sumala sa otoridad nga 11 katawo ang nasamdan sa pagbusikad ug anaa sa 50 ka residente ang gihikling. Makita sa laing video ang emergency personnel nga gikarga ang usa ka iring nga naluwas sa maong gas explosion. Padayon ang investigasyon nga ginahimo sa Russia's Investigative Committee sa hinungdan sa pagbusikad. Replacement plates nga nagtapos sa numero 8 na nangabot na sa LTO Region 10 District Offices sa Northern Mindanao. LTO na nawagan sa mga motorista nga kuhao na ang ilang mga plaka. Ano yung report? Nangabot na sa nagkadayang Land Transportation District Offices sa Region GIS ang mga replacement plates nga gikan pa sa kauluhan. Sa mong batch nga miabot niya itong bulan sa Enero ang mga plaka nga nagtapos sa number 8.
Sa Rayon Gis, anaa ang mga replacement plates sa Tubod, Tanggob, Iligan, Uzamis, Oroqueta, Cagayan de Oro, Camigin, Hingoog, E-Patrol Balingasag, Malaybalay ug Maramag District Offices. Alang sa mga buot mag-claim, kinahanglan nga magdala og photocopy sa ilang mga ORCR ug valid ID. Para sa mga representante, kinahanglan ang photocopy sa ORCR, ID sa tag-iya sa sakyanan, ID sa authorized person ug authorization letter. Para sa mga nakapalit og sakyanan gikan sa original nga tag-iya, kinahanglan ang photocopy sa ORCR, ID sa bagong tag-iya ug deed of sale. Tuig 2016, diyang nagka-problema ang LTO sa ilang supplier sa paghibo mga vehicle plates. Alam naman po nila yung kanilang mga plate numbers, di ba? Punta kayo sa FB page po ng LTO. Tingnan nyo yung tungkol sa replacement plate Region 10. Lalabas po yan sa bawat district offices kung saan kayo nakarehistro. Nagpahimang nuusab karon ang ahensya ngadto sa mga dealer og motor og sakyanan nga subay sa balaod, sulod lang sa 7 hantod 11 kaadlaw, makakuha na og official receipt, certificate of registration og plaka sa motor. So pag sinabi po ng inyong dealer o yung pinagbilang tindahan na yung sasakyan nyo ay nagtagal ang registro sa LTO, maganda po pumunta po kayo sa aming new registration office dito sa LTO, kaya sa aking tanggapan, magsulat kayo para matrace natin kung talagang dinala na ba sa amin yung tanging papeles niya. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa At Home with GMA Regional TV. Mga mag-uyab o magtiayon nga lagyo sa matag-usa, pwedeng mag-uban pinaagi sa portrait painting ni ining usa ka portrait artist sa Zamboanga City. Ato siyang ila-ilahon, pinaagi sa report ni Efren Mamak. Long distance relationship ug nanginahanglan ka ba og couple picture sa imong special someone? Ayaw na ka nagproblema ha. Mamahimong hiusahon ang managlahing litrato sa mga magtiayon o mag-uyab pinaagi sa paggama og portrait charcoal painting. Kini karon ang obra sa 25 anyos nga portrait artist nga si Ian J. Edralin, taga Barangay Patalon, Zamboanga City. Gani kaning usa ka painting gipahimo pa kuno kaniya gikan sa usa ka client niya sa Amerika. Buot sa mong kliyente nga doon na sila ay couple pictures sa iyang fiancé nga wala pa niya makita sa personal sukad nga sukad. Matod ni Ayan, ang mga portrait painting pwede himuong regalo karong Valentine's Day. Mga Valentine's Day kasi sir, yung mga bulaklak, mga chocolate, ganyan sir, common na kasi siya masyado. Unlike yung mga ganito sir, yung mga made with love talaga sir na mga product gaya ng mga portrait, yung mga gawa ko. At the same time sir, nag-offer ako yung mga hindi magkasama, kaya ko sila ipagsama sir. Oo. Kaya ko sila gawa ng moment together. Si Ayan, 11 katuig na nga portrait artist. Online ang kasagaran sa iyang mga kliyente. Magpadala lang sa iya og litrato aron mahimo na niyang usa ka portrait painting. Ang presyo ni ini anaa sa 1,500 hangtod 6,000 pesos. Kasi sir, yun yung wala ako na hindi ko kaya. Maganda yung mga output niya sir. Paniniwala ko talaga sa artist, hindi mo kailangan maging perfect sa creations mo, hindi mo kailangan maging 100% ma-replicate mo yung kopya. Capture your subject in your own artistic way siya. Kauban si Sim Romero sa kamera, ako si Efren Mamak para sa At Home with GMA Regional TV. Miani og positibong comment ang litrato sa usa ka netizen nga nagpakita og gulay bouquet nga mamahimo kunong i-order online sa ilahang community pantry PH. Bokini ang post ni Anna Patricia Patreng Non nga nagpakita sa iyang gulay bouquet. Karong Valentine's Day ko no, mamahimo gihapong ipakita ang atong paghigugmaay sa atong mahal sa kinabuhi pinaagi sa pagpalit sa ilahang gulay bouquet. Deserve ko no natong tanan ang healthy nga paghigugmaay. Ang usa ka gulay bouquet ang anaa sa 5 ka kilo ang timbang kung asa ang kita sa inisyatibo ang gamiton sa pagtabang sa mga farmer. Kung kahinumduman si Nun ug ang grupong Community Pantry PH ang nagpasiugda kaniadto sa community pantries sa kasagsagan sa pandemya. Mapalit ang gulay bouquet sa kantidad nga 1,500 pesos ug adunay additional nga 150 pesos kung ipadeliver gawas sa Metro Manila. Bisitaha lang ang Facebook page ni Nun alang sa mga order form. Mga kapuso, truly inspiring and motivating gyud ang mga storya nato this morning. Sama na lamang anin panultihon ni Robert Brault.
Enjoy the little things, for one day you may look back and realize they were the big things. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag ayaw kalimot na mag-subscribe sa atong official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, makisayod sa mga balita tungod local news matters. Ako si Cyril Chavez. Hangtod sa Lunes, Puhon. Ako si Abby Caballero. See you on Monday, mga kapuso. Padayon sa paglambo o taliwala sa kalisod. Laban lang. Ako si John D. Esteban. Buong puso para sa Pilipino.